Maayong hapon sa tanan, atong tubagon ang pangutana sa atong igsuon sa pagtuo. Mahitungod aning isyu karon sa atong katilingban, niarang pangutana no? Ang pangutana niya primero diha, unsa ba ang atong posisyon biblikal sa trans woman is a woman? Igsuon higala kining ato kamatuoran lang gid sa Biblia, no? Wala gyud personalan ani ang ato kamatuoran lang sa Biblia. Ang Biblia nagkanayon in Genesis 1:27, busa ang Dios mimugna sa tao diha sa iyang kaugalingon nga dagway. Diha sa dagway sa Dios gimugna niya siya. Lalaki o babayi gimugna niya sila. So ang atong posisyon biblikal igsuon mao kini. Ang gihimo sa Dios duha ra gyud, babayi ra gyud og lalaki. Wala po kay makita sa Biblia nga transition nga ang lalaki na tao babae pagdako or babae na tao lalaki pagdako. Ang giingon gyud sa Biblia, ang gimugna sa Dios babae ra gyud og lalaki. Dili kana hate, dili kana discrimination, apan kana siya kamatuoran gyud na nga pulong sa Ginoo. Sa panahon panilat gitawag ka nagsodomy, no? Kanang ang laki mutapad sa laki pod mutapad bud pasabot kanang mudog ang bayi sa susamang paagi sa usapod ka babae kana siya gitawag na siya sodomy og dulumtanan na siya tubangan sa Ginoo. Karon mo na siya tong posisyon. Dulumtanan gyud na siya tubangan sa Dios. Walay transition nga nahitabo nga mabasa nimo sa Biblia. Duha ra gyud ang gigama sa Ginoo, babae ra og lalaki. So, walay hate niya na mga igsuon, kamatuoran lang na sa Biblia. Ikaduha, dire, unsa ang approach nato sa ilaha? Ana. So, magpabilin ang atong respeto sa ilang pagkatao tungod kay naman sila gitawag nga human rights. Atong respetaran ang ilang katungod bilang tao. Dili nato sila kasukan, dili nato sila i-discriminate. Ipakita gyapon nato ang paghigugma sa Ginoo kanila. Kay ang Dios wa may gipili nga higugmaon. Manggaling ang Dios gugma pero sa laing bahin ang Dios just pud siya. Matarong pud siya nga pagka-Dios. Mo na nga iya ging silutan ang mga dili matarong, ang mga buhat nga dili maayo. Sa ikatulong pangutana, makaangkon pa ba sila sa kaluwasan sa ilang kalag? Yes. Kaya ang kaluwasan sa kalag dili man na limitado sa relihiyon, dili pud na siya limitado sa babae lalaki ra gyud. Ang kaluwasan giingon sa Biblia ngadto sa mga managtuo diha kang Kristo Jesus. Ang kaluwasan manggod mga igsoon ang paagi niini, grasya kini sa Dios pinaagi sa pagtuo ni diha kang Kristo Jesus. So kung mao na siya ang giingon sa Biblia sa Efeso 2:8-9, nan walay labot kung unsa iyang panglantaw siyang kaugalingon kung maghisgot og kaluwasan. So yes, makaangkon gyapon sila sa kaluwasan sa ilang kalag. Nan kung sila motuo diha kay Kristo Jesus nga ilang Dios ug manluluwas. Ikaupat nga pangutana, naapa bay tsansa mabag-o sila? Yes. Nailhan akong pastor nga transgender siya. Babae, lalaki siya, tapos nagpa-opera gid siya. Unya nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, giatiman siya sa usa ka pastor ug nagpastor pud siya. Nalimot lang ko siyang ngaan pero murag si Pastor Mearns na siya. Nagwapa kay na siya sa dihang trans pa siya. Then nakadungog siya sa maayong balita sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus ug nasayran niyang kamatuoran sa Biblia, nibalik gyud siya sa iyang natural nga pagkasiya. But pasabot siyang pagkalalaki. Manggaling wa gid siya naminyo tuod man kay nagpa-opera naman siya. Pero nagpastor siya, nangalagad siya sa Ginoo. Ambot lang og tinuod ba tong akong nabalitaan nga namatay na siya. Pero usa ra gyud siguro nga kining pangutana, naapa bay tsansa magbag-o sila? Naapa kung tinud-anay silang motuo diha kang Kristo Jesus. Kaya ang 2 Corinthians chapter 5 verse number 17 nag-ingon man gyud nga if any man be in Christ, katong mga tawo nga naa na diha kang Kristo, no? If any man be in Christ, he is a new creature. Bag-o na siyang minugna. All
Old things are passed away, ang mga daan ng labay na. Behold, all things are become new. Ang mga butang na bag-o na. So sa laktod nga istorya, igsoon higala, napagityan sa mabag-o sila. Kana kung ilang masayran ang kamatuoran nga ana agyod nga gitudlo sa Biblia. So kini siya walay diskriminasyon ani, kundili ato lamang gitubag ang pangutana sa atong igsuon sa pagtuo, kay nagtuo ko kini siya na siguro ni siya gikalibgan or na ni siya wa masabti or na siya pangutana nga nanginahanglan og tubag. Ug salamat kaayo ni ana nga mga pangutana, at least maabri ang panghuna-huna sa matag usa mahitungod aning isyu, aning trans woman is a woman. Ug bilang magtotoo ni Kristo Jesus, mao gid ni siya ang atong posisyon nga gibarugan. Maayong hapon sa tanan.